simrang hilin eh. Good morning, maadong buntag sa tanan, maadong adlaw. Dan salamat Lord. Salamat bihapon ta matag adlaw ng ina. Inig mata kada buntag. Namiyaw kagang mata. Kaya na ko isir ni Juwa ko nakatug. Nakamata ko alauna. Nagdamgo ko. Sa kaya hangdamgo day tinuod man nga nukatun sa kaya tuktok sang kamot. Ang damgo, ginam ko to ng katong stepfather ni tatay sa dito man ko nagpadyo dito si stepfather ni tatay aning lolo sa Rio Ayuban mamantoy nandanan nga ang lolo sa ang damgo no isugo ko na kung jaguar pakuha ko ng jaguar ja tunong ko kunin kuha ko wire ja matong pagkuha na sa wire kay gipak magangkamot pero kay ba kanya pa kay namay ning dugit sang kamot ang sakita nakurat ko ng pagkuha sa wire kay pagmata na hangitan awraghan na magdugog ang kamot na mahing namatan daghan nagdugo ang kamot pagmata ganyan mga alauna mga ko nakatug naghanag siga sa nasamad na sangdam ko man tinud then nga tukog kuan bahala nang uban di mo tuo basta nga to nakog albularyo matong kataban kong ali kay gansay na ding jacket na bali day ko to karon pa nagihukas tugod siguro sa kataranta na bali hinog ang jacket man tawalay kong alita nga to ko sa albularyo dahil mapasta tayo nga ato ko ng albularyo dahil pa tayo paling mo patulong kong sinter di na akong sinter kay madag na ko kung ediksyon na po ko lain na pong ediksyon malang nagpatanaw lang ako sa albularyo yun nga na ako ni damgong matinood nga kuan na magpaak na problema lang pag kung nagpaak kay ang ka nagidugo kumatanan hang kamunggay ganiha nagdugo gihapon sa ang albularyo niya kadto sa lamang kuno basa kay dyan yung gibasa og lana paminawan ko na di ko di ba ko binho di ba ko maitom og kanang samad ito naman pahira rin jaglana kanang albularyo man kinakaraan ng albularyo din sa amo kauban ng albularyo sa hugangan katong ano mamatas siya kay sa una bitong panahon kayumdum ko sa una ako gipakpo ko giro wa pa man ng indiksyon sa una gilanahan ra hanggang samad mo ni karon di silang panggilanahan mo nang ibis kay manglabanta ko kay manglayas ra miugma di ko kapanglaba kay minsan kadto sa imod og tubig mo nang stop sa karon naghang kuan ako pilit giri diha sa man nang stop kay wa may magkamot dangang pag maghimo kog tinday nga niyang kamot mo nga paway sa lamang kuron ibis kay daghan ta ko plano kay ning uwan gahapon tanong tak bulanghoy wahin ka tanong palpak hang tamnunon karon ibis kay nabasa-basa ang duta tungod diri sang damgo nga tinuod kay sulti man ko nga mo ni hang damgo tinuod man po sa kay gapak dadto mo nang nado po ko man huna basin pug kanang bajokbok kaila ba mo sa bajokbok kanang nay mga gagbay bitaw nga minyat kaya pag mata no hang tanaw hawa mo ko lang dasang daanan kadto namang hangunlan so wa may lang nabutang sang kuan ang giilis ilam sa katre wa man pud ko nakitagon sa to maning na mga albularyo nga nako ni damgo nga matinood mao na ni damgo nga tinuod di ay nagaw ko kaya daghan nagdugo gabi pag mata ipag ana gani kamunggay dihan na giburburan og katong powder nga sa linihilin sang hubag kapang gibudbudani nagdugo man gihapon sa karon laas gihiluran ni og lana sa katong albularyo sa babaw mao nga patigang di sa kurong kalingong adlaw kay gihipan pag hang lagi kay anong kuno ug sa tong mananapang nagpaak nga di marabis kay dito gi kasalbar ganiha di ako pigi kay tingkuan man lagi ron da ako pigi nganhalin sa gabi nga gipak og has nagpakuan puglana walang tangkong sa kuron ako lang mahimo dalin sa bang siligras gawas
Hindi mo ko pwede magbasa-basa sang kamot. Kinaalgis ang kamot na ah. Maduning kay wa. Kung natuo pa, di ako kakaon, di naman ko mo kabaw mo pulit o pagkaon o bumuwi na. Kaya ako naanad. Wa man po natunong. Hanggang pinaakan. Kaya! Takaw na nga rin. Mau na. Dugay po nakatog gabi kay namalagi basketball dahil sa among paras among triumpo. Namiyaw kagang mata kay gamay ko ginatuwa kay nanguli sila gabi tanaw basketball alas 10 na. Dugay pa nakatog pag abot. Mao nang nawatan mga alas 12 kapin nga gitukto akang kamot nagdugo-dugo na pero ang damgo. Wala gito. Dingam ko sang dam ko nga gipakon kang kamot sa pagmata pa dahan magdugo naglanay dahan kog dugo sang tawil nga gitrapo. Nagipig-an na pud kamong kay dugay ning kuan nagdugo. A few moments later. Puti na. Kipring, uyab ko na Si Pring, Iprin ba? Kipring, ayuban. Ayuban. mga sawa ni mo kasab. Mga sawa Dugay kay iya ra na. Janas Daga pa ko. Kisa batay, si Pring ha. Niingon man na si Janas Daga pa ko. Mangminjo na raman ta. Kung hindi pa ko, kay mo eskwela pa ko. Hindi, hala sige kitabagan naman ka ng gasto. Hindi mo itong kaminjo na na siguro si Jan. Nagminjo, mas pag-eskwela na nakabitaw. Pero edad mo karon maninay. Ha? Kaya mong edad. Luxinte City. City na. City. Huwag pa kung ka to, may binta. Magi pa ko ang Griego dito sa Ulager, makadawat na ba ko? Di pa kuno, kawa pa ko nung giapil ang nga ng idara sa... Binta na may wan. May binta ra kuno. Ang 94, ang 96, makadawat ka og 25,000. Ang 90, 1,000 na imo kada buwan. Madyo na naman na. 1,000. Kuliray. TCB na mas maninay, di hapit na. Hapit na tulog pa katuig ko ah. Lagi sa ano may mong sudan nga Sidra nga. nibinta na mas mupino. Kapil mo bibinta lang doha. Si Pino. Bibinta 3 pa man na. 22, ano bin, Pa. mil na ilang madawat. Pagkakay 96. Kanunay nang makadawat na sidra. Hindi apla senior citizen pa. Kana naman, okay na nakawa na puslanan. Hindi na siyang man. Ako di ko man di ko kadawat. Arang ikaga na kay abi ba kung makadawat ako. Kay niingan magpuspagngiti na ang 80 city. Magkakuha na. Mga hagi ba nga itong Rigos Ulagir. Ulagir. Uy di pa. Naon sa ba na sila nagpataka malamang istorya. Ngawa na apil pa pag kuan ko na siya. Paganisi. Taglilaman na bito maestra. Maestra nga di mong kasalig. A few moments later. Kiya, ni ba to? Matamag ba ko? Hindi ka patulog ang sa tong wakto sa ang mama di dari daghan. Ato sampud kasi nila pay baso. Di dari ako ano nagtog. Nagduluan kaya nga mo rin pang ang mama. Ang ana mo. Yung paborito kaya ang batong. So di sa kumuhidam diha kini baso, hadlok ko. Pero ko to diri diyan. Dili, hapit na po na nga matay. Ano may uwan. Bahay ko dyan mama na. Mau ni naghana. Mga taga. Hala! Hala! Ako na ito. Muli ka ang mama. Kakagani na. Kaon ko. Katula ka itong hugasan. Di naman. Azaw. Kay. Kana naman na mag-diretso. Maredo to. Kasi yan eh. Di. Wa. Ha. Kana na nila. Azaw ka na lagi. Kay. Ayo guys. Ano hugasan man na naman isod. Ha? Kung kaon na ba na mag-diretso? Kapa na kan to Nay. ato puno. Ikat sa nga balik. Dapat di kuan na to ka ma. Tap na? Tap na? Ikat sa dasa.
Cuma na. Tuka manok. Mukaan ka. Kaka? Eh, Pa, painugon sa nina. Ino pa. sana lagi na puti. Ino pala gini. Painugon sa na. Na. Hala na ini buwak. Buwak ni siya. Nibalik ka na sunod na mahinog na ni. Mahilo naman ni ginog. Katilaw naman ko ani. Malagi pahinugon sa na. Yan ang ice cream. Mo na wagtob. Tumbalan ko ba sa hawa kakita na daw ah. Napay nahilo na. Tuway lang. Milang-lingaw na rin buntag sadyo. Kaya mo ko. May magsud. Sagdi naman kaning kazub na masinit. Kay kuan man. Di ba na ko kapang labaron kay sagang kamot. Napakog baso na ginuo ko. Kabuhi na pagkuran ni. Tara. Lugay na kanino kakabaw si mama nanguha man dana. Banana. Na lagi. Das Garcia. Nga na. Lakaw. Una. Muli nami kay kita na pagkog di maaduhon. Hadlo ko. Lakaw. Hinay. Baka mga tagbatong. Tanawag na ba yung limusitong nanay? Ito ah. Limusitong koy-koy na ba yung bunga? Koy-koy na ba lang remembrance? Tara, limusito. Tawag na ba yung bunga? Koy-koy na ba ng tanong? Hindi po na si mong mama. Ikaw na. Labang na po na rin sa likod. Oh, sabi mo nag padado na tong uwan. Siga naman na paglangit o balik. Ah, siga na paglangit. Daghang salamat ninyong tanan sa karon nga giilit ang padag ug sa padag ni Inday Herlin. Kita-kita lang ta sunod na video. Kasi tunggalan magsigili-ili. Amping tanan. Di mo tatatagsaon. Salamat ninyong tanan sa sigiglan tao sa ahong payag. God bless. Happy weekend yung tanan. Amping kanunay. I love you all.